kini atong latest weather update May 19, 2022. Kagahapon, officially na nato gideclare ang rainy season or tag-ulan sa Pilipinas, ilabi na sa may kasadpang bahin sa Luzon ug sa Visayas. Ug padayong nakaapekto ang La Nina sa ubang bahin sa atong nasod, which may increase the likelihood of above normal rainfall conditions in the coming months. Padayon ta mag-monitor sa mga gi-issue ng pag-asa sa mga latest weather and long-term climate update. Weather condition sa tibuok Visayas, Palawan, Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganoron ngadto na sa madag-umo na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Natay forecast maximum heat index na mo range sa 38 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha to mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.